Love! Oh, unsa Hi, love. Iyan mo diha, love. Uy, man? kanang Busy ko kay ginabuhi ka. Unsa ta pizza haron, love? Wa koy kuno ng pizza, unsa ng pizza? Importante na tayo makaon. Unsa na taon ka oy? Hala, love. Uy, Feb 13 na taron. Naugma, unsa naugma? 13. Sunod 13 ni 14. Oh, niya unsa na 14? Asa may naan ng 14? Unsa na taon ka oy? Ay na nimo, love. Uy. May naan ng 14 ba? Valentine's man gud na. Para man na sa magtiayon. Kasi para magtiayon, ibalik man mo hinuon ang pagka magtiayon. Uy, ang kanang 14, para na kanang giingon nga 14. Valentine's Day? Oh, Valentine's Sa Day. sa ibuya pero nain unsa na taon ka? Hala, Ay, mo unsa man eh kung uyab-uyab ra na nga. Laban na nas ninyo kay amin nga na jud katungod nga mag-ana-ana inig. Kasi na na, sus ko, lagay ng buhatay na na. Ang atong pablano ron natin magkaon, itong mga anak, mauri mo naon, mo ay nagununa anak. Ah, grabe ha, sa salap. Uy, nakabantay na ko nimo no nga nang bugno nang kay kanako. Kung kuhiton di ka magabi eh, mo wakli lagi ka. Sus, ay na, ay, ubot mo naon, ganang mga butanga, wa na nako, itsapoyra na na. Kaya akong gununa ron, ang kaugmaon para sa akong mga anak. O parte na ang mga butanga, wa na na, oy, nung siya. Kapila na ko na nato nagibuhat, wa pa kapuli. Sus, Ah, di lang bisan mo pag kamilyon ta na buhaton, di jud ko wakul ana na love. Say na lang butanga, di ba? Mao gay nagminyo ta. Kamo ang imong ginuhuna diha. Ang kana na gid imong hunaon ha. Ang imong hunaon kan buyot ako sa kabalay. Buto na naon. Bula na tagig suon oy nung sa taon ka. Ah, kapuya sa nimo love. Uy, diha na ka oy. Pinta pagitaon siya. Valentine's, Valentine's. Sus, buto naon kapila na gimita. Meanwhile. Baa, sige nga na. Mura natuhanap sa sa kaba. Humo to gamay bi kay. Adto ko sa kong kumpare kay. Na ako na si Pela ila na karon nga. Kanaan kumari sa sana. Sila ba ma mahalin ta naglain bida. Puong nga ba ning asawa. Oy. Sige tag ukab og ginamos nga may laing sardinas. Pre! Pre, Ale! Pre! Sama na. Oh, okay. Oy, pre. Pare, Oh. sino gipangita imo pare? Oh, si pare Ali ba? Asa di? Wala dire, ambot lang og asa. Lagot ko atong kumpare nimo oy. Ano naman? Kibaw na ka. Unsa tag pizza haron, di ba? 13, Feb 13, Oo. o o Valentine's na. Valentine's Day. Sus! Wala jud kahinumdum. Kay para niya, kami kuno nga nagpuyo, mura lang kuno mig managsuon. Nya, kinsa man kuno di masakit ang anak ko no. O di ba? Sakit kayo no. Oh, ginala ko niya. Ta akong gusto nga magsweet lagi kong duha gani kay syempre sa kadugan na mong manag-uyab mapulaan ta ginagmay di may nang tigaan ko na tog spice ang amo ang pagpuyo ba. Ba, sila nag-anda na siya kuan ron kanang buwak ba? Basta ugma i-surprise ka niya. Di na lagi kuno ko niya surprise lagi kuno pre kay ang iyang gusto. Kung man na siya buhaton para pamukas na lang lang para pagkaon na lang namo o kinsa man kuno dili ko na masakitan kuno ana pre di ba sakit jud kaayo pre no. Uy, abi mo mari. No, jud kaayo pre. Ay, lang ako na na mari. Ay, lang ako na pero Ah, pero nausa mo si pare in taon. Wa ka huna-huna din mo di. para nimo pre nana siya lain pre. Di alam sa gibuhat ako sa akong asawa no. Oh, dili eh dili no. Sa una ra to. Sa una ra to no nga to gyud siya pero eh eh basin. Eh Parehas jud maglabok eh pre no, parehas maglabok jud. Ay, Siguro ah, karon ah. Mao siguro bugno na siya nako kay nim parehas siguro maglabok so nana siguro tay lain no. Inay ay pabay-bay siya mo paa. Wala na din na pre. Oh. Ana. Ay, anak, ay, ay, makulungot. Uspa ba? I ana pre. Na Ay, ana. ay kiayan sad pre. Magamag ba mo rin? Kuti ako siyang paago mo rin mo. Ana Kaso ba? Dugaya sad nimo nakatambak. Eh, ana niya. Ari kada adlaw Pabugno, ha? Ha? Ari kada adlaw kay patambag ko nimo. Oo. Eh, pwede na mo. Eh nanaon dire na. Ah, sige pre. Salamat kaayo Ah, pre. sige, ha. kay, ato pa ko kay. Ako yung pangita akong sarol ba? Sarol man dito silingan. Ah, na sa silingan. Ah, sige pre. Sarol ako. Oh, sige pre, padayon pre kay Kay kumasa. kumaan sa ko pre ako sa hunanaw kung sa kung buhaton aron mabalik ang amo ang kibaw na ka pre Lakaw ba. lang dyan ko kay, di niya ko kapugong, makasarol niya ako niyo mo. Bye-bye pre. Sa mingon pa tinoy tarong tuhan ay. Uy, pre, pre, uy, pre. Wah, nga nag-una, di ka diri. Dito ko sa iyo pala. Asa na pala yung na Oh, na diha, na diha. Masang ba ilang ilang masang ko din lagi ako dito. Sus po ulo ito. Eh, ito. Ito ba Valentine's? Valentine's Day ba? Lagi. Ah, kanu. Sige, sige. Gwapa pa kayo lagi. Sexy kayo gawas. Sana all. Sexy di eh, dili. Ganahan ko na. Kanang sukol vaccine ba? Oh, eh, bugdo. Ah, di na tumapas. Eh, makapanok abli kag ahat lagi. Ako tiga. Sexy ito. Balik to ko kay malaka ako sa kong sawa po. Okay na di ko iro niya. Wala. Kung paghuton ka paghutan. Ayo. Tigna siya ron. Ayo. Ayo. Ay, ay, uy, uy, uy. Ay. Ay. Kanang kinsa man ka? Ah, ah, ako tong gigikuan ni Tinoy. Aw, ikaw di ay? Ingon si Tinoy. Giripir, giripir ko niya. Ingon si Tinoy kita as. Aw, Oh, hindi aw, mo. okay naman po. Di ba ko og gamay pero. Eh, Kanang ano unsa may ako? iya man ko kong giripir ni Tinoy ug kanang wala man kuno kay Paris Valentine's Day ug adlaw ba niya. Maram ning home credit ning gumahagod kay repair repair man ni. Flowers for you. Eh. Thank you. Daghan man niglaya pod uy. Nalaya na siya pero pwede nang buhion pagbalik tungod sa akong gugma ni Hanimo. Sana all. Ayo. Ay. Pang Ayo. Ay. Ay. Ikaw ditong naiutang ako no sa paluwagan. Maningil na ta ko. Ay, naluta ko ng buwak pero kanina na ako napantayan. Naog. Naog. Naog dire lang. Naog dire. Mao di ay nga bugto na ka na ako kay. Ako aning bana ha, ako aning bana para masayod ka dili anday kay paluwagan ang imong utang ako. Asa man imong bana gusto ko utang. Nagtulog mo, magtuwa.